Panindog Kataliho. Ato po na itong mga English hymns. Please open in hymn number 210, 210. We will sing Joy Unspeakable. Joy Unspeakable, verse number 1 and verse number 2. Verse 1 and verse number 2, 210. Joy Unspeakable. I have found His praises on the wind. He's a quiet every day. While I sing and learn of Jesus, I am free and free indeed. He's His joy unspeakable and full of glory, full of glory, full of glory. He's His joy unspeakable and full of glory. How that has ever been. What a joy that salvation brings. Amen. You may be seated. Lord bless our home. Yes, back part sa atong mga hymns. Lord bless our home. Verse number 1 and verse number 7. Marawag ni Gawin.
kaming magkakaoban karon na ang buwan sa balay nila. Nagkakaoban nato sa pagsimba karong gabi. Ato nga ipadahin sa pag-ampo atong service karong gabi. And then also, ipadahin ito sa pag-pray si anak ni Mrs. Lambatan, si Kenneth. Gibalhin daw siya o laing na medyo dako nga ospital. Nga story may karong hapon. Tungod kay naay sa ka-examination daw nga ipa-undergo si Kenneth. Una nga i-transfer siya. Kanang iyang patong iyang nga ospital nga naa din siya na-admit dito. Mautong iyang gitrabahoan. And then naay dako nga ospital na medyo mas daghan daw ang equipment dito. So dito gi-transfer si Kenneth gahapon ng ato'y parahin sa pag-pray kay naasigi undergo pa daw nga lain nga examination na naa daw blood clot sa iyang isa ka baga niya naa daw blood clot dito na munang medium gliso daw siya o ginhawa kay naay blood clotting daw sa iyang usa ka part o sa ikas niya nga baga. So ato'y parahin sa pag-pray na mayo ang result sa examination, mayo ang pag-diagnose niini matugmaan sa tambal na dapat po sa doktor. So muna ito ipadayin sa pag-pray si Kenneth. And also, ito ipadayin po pag-pray ang ato ng mga Bible College students na nag-bakasyon sila, dala ng bakasyon pero nang uban po sila sa ilang mga tusbukit, naka-communicate po ni Glenn dahapon. Kumusta ka man diha, Glenn? Sana ako dire sa La Claveria. May dire kay layo kuno sa COVID. Ning ko nga maraarang siguro niya. So to as ato ya po ato mga students, ang mga members nato, parents for praise sa ilang mga protection sa ini nga mga mga situation. Ug ang atong service karon. Nindog sa paliho. Then magpray ta, Lord, salamat kayo karon nga gabi. Nga imo kaming gihatagan daing gayon makatigom taliwala pa man sa gihapon nga mao kini nga among situation nga ang among mga kaubanan mga katawhan nimo na paghihapon sila sa ilang mga tagstag sa kapinoy-anan at this time gumikan ini nga among situation karon pero naghang ampo mi nga sa di madugay mabalik sa normal nga among situation aron nga mo balik na usab sa normal nga among panagtigom na dili kami-kami lang na ni Adini, kung dili magkatigom na gayon ang imong mga katawhan, iniusa kami mag-simba diha kanimo physically, dili sama karon na nag-decentralize ang among panagtigom. So Lord, ang among paghangyo na padayang kas pagputikar sa mga katawhan, pag-provide sa ilang mga panginahanglan, labi na nga ang uban mga katawhan nimo, wala sila mga trabaho at this time, close up ang ilang mga gitrabahoan, ang uban, limited ang ilang paghimo sa ilang negosyo. But I pray, Lord, nga bisan pa man sa taliwala nini, we know, ikaw nagapadayang gihapon sa pag-supply sa mga panginahanglan sa mga katawan tungod kay nagasaad ka kanamo, dili mo kami kalikdan, dili mo kami biyaan. Busa, Lord, amo i-commit ang among mga tagstag sa kaugalingon karon, mga katawan sa mga panginahanglanon nila, ihatag kanila mayo nga panglawas at this time unsay may ilang mga panginahanglan Lord amo kanang itugyan diha sa imong mga kamot tungod kay ikaw ang nakasayod unsay mga butang ang kinahanglan nila nga ikaw ga provide niini sa insakto nga panahon ug sab Lord amo gi ampo diha kanimo among mga Bible College students na naga stay sila karon sa ilang mga tagstag sa mga Pinoy-anan usab. And I pray for protection gihapon ay mga panalipod ka kanila, mga sangkap kanila sa mga kinahanglan o sa samtang tuwa sila sa ilang mga Pinoy-anan at this time. And also, nag-padayamis pag-pray kang Brother Kenneth na naagihapon siya sa ospital at this time. Tungod kay doon na pa yung mga lain daw ng mga examinations na gina-undergo kang Kenneth. Nag-pray kami, Lord, na nimuntagaan o kaalam ang mga nag-atiman kaniyang mga physicians. Unsa man ang mga gi-undergo nga examination sa iya karon, unta maayo ang results ni ini niya positive, maulian gi siya pagkahuman ni ini kay mga dapatan siya sa insakto nga tambal. And I pray nga
bisan pa man sa kalayo nga siya lang usa dito, wala mga kaparentihan sa dito, but kami nagaangyo tungod kay ikaw na kauban niya. Nalangit mi Lord nga imong hikapon niya ang panglawas niya, maulian sa dayon ni ini matugmaan ang mga tambal nga gikinahanglan alang kaniya. Dayon salamat usab sa lain panahon. Once again, kinitugyan kanimo ang among panagtigom tunay. I-bless ang among pagpaminaw sa imong pulong, imong gihatag, imo na usab nga giandam alang kanamo, nanginiya imong alagad nga imong gamiton para sa pagdala sa imong mensahe. Busa mo kinitugyan ang tanan in Jesus name. Amen. Lingkod palihog. 372 diha gapon sa atong mga English atong mga alamiton. 372 ask and seek and knock. Atong katahan verse number 1 and verse number 4. 372 ask and seek and knock. Is there anything to hard for God to do? Is
Kings chapter 7, basahon nato verse number 1 of verse number 2. Okay, Second Kings sa atong mga Bible chapter 7 verse number 1 of verse number 2. Ako lang magbasa dayon magampo dayon na. Nanay tanan, say amen. Okay, Second Kings chapter 7 verse number 1 and verse number 2. Then Elisha said, "Hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold to a shekels, and two measure of barley for a shekels in the gate of Samaria." Verse number 2. Then a lord on whose hand the king learned answered the man of God and said, "Behold, if the Lord would make windows in heaven, might these things B. And he said, "Behold, thou shalt see it with thine eyes, but thou shalt not eat thereof." Let us pray. Lord, kapasalamat kami karong gabi sa pribilehiyo nga imong gihatagan namo nga makasimba diha kanimo, maka-worship diha kanimo. Kami diha kanimo Ginoo karong gabi. And I'm praying also karong gabi nga ikaw yun mag-online sa matag-usa. Ikaw yun, maghatag ka namo o open niya kasing-kasing. Una-una, Ginoo, nga anda magdawat sa iyong mga pulo. Kung bisa pa man, Ginoo, sa mga pagpadayon, ikaw yun,
lihok sa matag usa Ginoo, fill us with your spirit nga ikaw gyud ang mapasindog nga karon nga gabi. So continue be with us in Jesus name. Amen. Okay, diri sa verse number 1 ingon sa diri sa atong basa ganiya nga ang Ginoo nag-promise siya diri sa ka king. Wala gid dimension, dili gid ta sure ang kunsay ang pangalan, pero sa mga commentaries ingon sila si King Joram. Okay? Pero dili gid siya sure nga siya gyud. So si Elisha nag-ingon siya nga ang Ginoo nag-promise siya kang King Joram nga for the next day mag-provide na ang Ginoo naanay pagkaon ana nga time. So ang matag usa sa ato maybe ganahan ta og mga promises, di ba? Kana mga promise nga matuman. O mao ni siyang word nga gusto pod madunggan sa mga babae. Bahay, no? Ganahan ni sila og mga promises. O ang mga lalaki ganahan ko maghatag og mga promises. Pero kung ang tao usahay mag-promise, sometimes magduwa-duwa ta kung moabot or dili. Di ba? Ngayon sila nga salig lang, pero ayaw glaog. Di ba? Kay tao raman ang naghatag og promise. Og sometimes, nindot kayo pagka-istorya sa mga promises. Di ba? Daghan mga flowery nga mga words, nga ganahan din kay kapaminaw. Pero, dili gin siya mabot. So, pero ani nga time, ang Ginoo nag-promise siya. Salamat tama ang ato nga Ginoo mag-ialagaran, dili siya sama sa tao, nga kung mag-promise, dili niya i-fulfill or makalimta niya or madili ang iyahang pag-fulfill sa promise. Kung mag-ingon siya nga tomorrow, tomorrow yun na. Ingon siya dira, tomorrow naanay pagkaon. Ingon siya, diha. So, kung ang Ginoo mag-promise, ang Ginoo yun mag-provide. Okay? So, ani nga time sa verse number 1, kung basahon nato sa verse chapter 16, mag-start ya sa verse number 24, diha ang Syria ilang gibesage ang Samaria. So gipalibutan nila ang Samaria, walay makasulod o wala po'y makagawas. So na-limit ang pagdala sa pagkausulod o niabot gyud ang time sa Samaria nga grabe ang famine. Kung basahon nimo dira sa verse number 25 sa chapter 6. Basahon na to. And there was a great famine. Tungod ana kay ang Syria gipalibutan sila sa ang Samaria gipalibutan sila sa Syria. So, ang Syria gi-lockdown nila ang Samaria. So, grabe ang famine nga nahitabo sa Samaria karon. Hangtod nga niabot ang time nga sa verse number 28. Tungod grabe na ang famine, ingon diri sa verse number 28 and the verse number 27, naay duwa ka babae diri. Ingon siya ani sa verse number 28, and the king said unto her, what aileth thee? And she answered, this woman said unto me, give me thy son that we may eat him today and we will eat my son tomorrow. So, grabe na ni siya nga famine. Gikaon na nila ang ilahang anak. Diba? So, nagreklamo ng babae sa kahari. Kaya nga naman, nagsabot sila nga. Okay, ako sa anak, kaunon ka ron, unya ugmain mo. Pero, gitago na niya iyang anak pagkaugma. So, muna ang reklamo niya. So, grabe ang kasuko sa king. Gising niya iyang sinina. O, tungod niya na, grabe po niya ang kalagot kang Elisha. Tungod sa iyang kalagot, gusto niya ipapatay si Elisha. Kay gisbaso niya, iyang giblame si Elisha. Nga nung nagpropesay man kaani nga, naay famine, tanawa ni karon na hitabo. So, nagpadala siya og mga tao dito kay Elisha, parang ipadakop si Elisha. Pero si Elisha, gisiradan niya ang ilahang balay, dahil ni Apas dayon si King Joram. O maudayo ni ang nahitabo sa verse number 1 o verse number 2 sa chapter 7. So, gusto ni sa king nga karon-karon dayon.
Karon-karon yung dayo, gusto niya nga. Verse number 33 sa chapter 6, akong basahon. And while he yet talked with them, behold, a messenger came down unto him, and he said, behold, this evil of the Lord, what should I wait for the Lord any longer? Nga anong magulat pa man ko? Kinahanglan ganun dayon. Gusto niya nga ang i-answer ni Elisha sa iya ha, naa dayon. Pero pagka verse number 1, ingon si Elisha sa iya, then Elisha said, hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow. Na, gusto naman siya karon. Pero ang promise sa Ginoo, tomorrow, naanay pagkaon. Kung basahin nimo ang verse number 2, wala ta kabaloon sa gyoy position aning tao base usa sa mga officer ni King Joram or unsa ihang position dito sa labas, right hand. Ingon siya, then a Lord whose hand the king lean answered the man of God and said, behold, if the Lord would make windows in heaven, might this thing be? So grabe, murag di ano niya si Elisha ba? Murag iyang gi duwa-duwaan ang alagad sa Ginoo. Na, kung mahitabo mo na, kung ang Ginoo maghimo o mga bintana sa langit, basin na ipagkaon og ma. So tungod niya na, tungod sa iyang disbelief, ingon si Elisha sa iya ha, nga, and he said, behold, thou shalt see it with thine eyes. Makakita yun ka sa provision sa Ginoo. Pero tungod sa imuhang disbelief, tungod sa imuhang unbelief, thou shalt not eat thereof. So, ang Ginoo, naghatag siya sa iyang promise, pero wala siya gituhan. Diretso. Okay? Mga, gikuan pa siya, giyaga-yagaan pa ang alagad sa Ginoo. Pero, ang ato ang mensahe karon, ngagabi, the God who fulfills His promises. Ang Ginoo nga naga-fulfill kung unsa ang iyang promise. Mga atong title karon nga gabi. So, dili sa Biblia, daghan ta mabasa ng mga promise nga dihatag sa Ginoo sa ato. Diba? Daghan mga promisa sa Ginoo nga gisulat niya diri sa Biblia. Dili nato mabasa tanan. Pero usan siya kapromisa sa Ginoo o kamatuoran nga gipasulat niya aron natay makita nga pagtulunan. So una diri ang promise sa Ginoo. Unsa man ang promise sa Ginoo sa ilaha? Nga Ginoo magpadala o pagkaon, mag-provide sa ilaha. Pero dili pa karon ugma naa. Sabta na to. Pero basin tungod wala trabalo sa ilang nauna ani nga time kay basin ginagutom sila or naunsa sila. Wala din sila nagtuo. Makita nato dira unya sa unahan nga kaning duha ka tawo kaning giingnan ni Elisha sa promise sa Ginoo, wala gyud gamay, bisa gamay na lang nagtuo sila sa promise sa Ginoo sa ila. So una nga atong tunan nga ang promise sa Ginoo. Kinsa man ang recipient ani nga promise sa Ginoo? Si King Joram o usa ka officer niya. So, ang response sa kaning officer, ingon siya dira, nga wala siya nagtuo. Ingon siya, na kung mahitabo magali na imong gisulti, basin na ay window sa langit. Basin mahitabo na siya. Pero, ang kondisyon sa iyang kasing-kasing, kung ang tao na to, ang kondisyon sa iyang kasing-kasing, sayop na daan. Okay? Kaya ang pulong sa Ginoo, always yun siya makatabang. Diba? Gatuo ta nga ang pulong sa Ginoo, makastrengthen yun siya sa ato ha. Okay? Na ay saying, ang kasing-kasing, ang humble ng kasing-kasing, nga open para sa Ginoo, kung makadungog sa pulong sa Ginoo, mag-generate siya of faith. Okay? Kung humble imo ang kasing-kasing, once makadungog ka sa pulong sa Ginoo,
mag-create na siya og faith diya sa imuha. Okay? Pero kung ang imuhang kasing-kasing, proud, garboso, self-centered niya kasing-kasing, kung muabot ang pulong sa Ginoo, mag ang imong heart maggahi pebyon sa mo tungod kay i-reject man ang pulong sa Ginoo, tungod kay close na madaan ang kasing-kasing, di ba? So ingon dire nga, but to the proud self-centered heart the word makes the heart even harder. So depende siya sa kasing-kasing nga gisultian. So kaning tawo, maklaro din nato nga iyang kasing-kasing garboso, gahi, self-centered. Mao nang pag-abot sa pulong sa Ginoo sa iya, ha, wala gyud ang iyang kasing-kasing ni gahi pagyud sa mo. Di ba? Ingon sila nga ang sun makamelt sa ice, di ba? Pero the same sun makaharden sa clay. So kung ang pulong sa Ginoo, makakuan siya sa humok ng kasing-kasing, open para sa Ginoo, willing nga magdawat sa pulong sa Ginoo, mag-create yun siya of faith. Pero kung gahin ko siya daan, proud pag yun, self-centered, close yun siya sa pulong sa Ginoo, maging gahin pag yun sa mutang kasing-kasing. So yung ano ang tao? Pag-abot din sa verse number 3, makita nato ikadua, kung giunsa sa Ginoo pag-work out nga ma-fulfill ang iyahang promise. Okay? Una, God's promise. Ikadua, God's procedure in fulfilling His promise. Ang procedure sa Ginoo, giunsa niya papakita sa tanan nga through sa problema nila. Okay? Grabe ang famine sa ilang lugar. Walay makasulod nga pagkaon, wala po'y makagawas. Pero makita nato dire unsa kadako ang Ginoo, kinsa ang iyang gigamit. Wala siya nagamit ang mga dagko ng mga tao. Wala siya nagamit katong mga officer sa king. Wala siya nagamit katong mga prominent ng mga tao. Wala siya nagamit katong mga sikat ng mga tao. Kung lang tao nato dire verse number 3, ang iyang gigamit, verse number 3, atong basahon. And there were 4 leprous men at the entering of the gate. And they said one to another, why sit we here until we die? If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. If we sit still here, we die also. Now therefore, come, let us fall into the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. And they arose, and in the twilight, to go into the camp of the Syrians. So, ang gigamit sa Ginoo para nga ma-fulfill iyang promise, kaning naay mga sakit nga leper. Naa sila'y sanla. Kung atong basahon, kung atong lantawon, kaning sanla sa ilang lugar, gireject ni sila. Okay? Maulang naa sila outside sa gate, kaya naman, dili gusto ang mga tao matakdan sa ila. They are rejected ng mga tao, outcast, pinaka the least dito sa ilang lugar. Okay? So, tungod kay na ay famine, naapektuhan po sila. Kay basin ang ilang way para mabuhi, basin ginatagaanan sila sa ilang relatives pagkaon dito sa gate. Hatdan sila or magbeg sila diya sa dalan, pero niabot man ang famine sa ilaha. Apil sila, naapektuhan. So ingon sila, okay, kung magsulod ka sa city, within sa city of Samaria, unya manglimos na dito, unsa man ato ilimos, na ipamin. Okay? Wala. Kung maglingkod rapod ta dire, magulat ta sa atong pamatayon, mamatay gyapon. Mas maayo pa nga muadto ta dito sa camp sa Syrians. Kung patyon ta nila, may na kay diretso.
dili utay-utay nga dili hinay-hinay nga patinta sa kagutom. Di ba? So ingon sila, mas maayo pa muadto ta dito kung patinta nila diretso, then mamatay gyapon ta, pero kung inatang isay, maluwas ta kung kaluyan ta nila. So kaning upat, nagtindog sila. Naglakaw sila, umiadto sila sa camp sa Syrian. So kinsa man naghatag og desire sa ila? Kinsa man naghatag og kaalam sa ila nga moadto dito sa Syrian? Dili kita maka sure gyud, pero I believe nga ang Ginoo ang naghatag atong desire sa ila nga mag-do something, mag-take og initiative para nga mabuhi sila. Wala lang sila naglingkod dito. Kay maglingkod na ta diri hangtod mamatay ta. Mamatay man gyapon ta. Pero ingon sila, adto ta rito, kung patinta nila diretso, din mamatay. Pero, kung isaita nila, di mabuhay ta. Not knowing nga ang Ginoo, gi-prepare na daan niya. So, ta na to. Iyahan na daan, gi-prepare. Verse number 4. If we say, we will eat, verse number 5. And they arose up in the twilight to go into the camp of the Syrians. And when they were come to the uttermost part of the camp of the Syria, behold, there was no man there. For the Lord had made the host of the Syrians to hear a noise of the chariots and the noise of the horses, even the noise of a great host. And they said one to another, lo, the king of Israel had hired against us the king of the Hittites and the kings of the Egyptians to come upon us. Verse number 7. Wherefore they arose and fled in the twilight and left their tents and their horses and their asses and even the camp and it was and fled for their life. So ang Ginoo, dili, kung atong imagine ba, unsa kaha kakusog katong mga noises nga ilang na dunggan. Di ba? Nga makakos sa ilahang nga dili na makating sa ilang mga silver, dili na sila makating sa ilang mga gold, dili na makating sa pagpakab sa ilang mga sinina, sa ilang mga horses. Ilang gibuhat is to run for their life. No? Unsa kaha kakusog tong noise nga gibuhat sa Ginoo? Kung lang tao na to, murag dungan ra. Verse number 5, ang upat na yun sila, and they rose up in the twilight. Og ingon diri, verse number 7, wherefore they arose and fled in the twilight. Diba? Pag take nila og action, ang Ginoo, iyahapon nga gipalayas ang mga Syrians. Kung almost dungan lang, grabe siguro kapaspas ng dangan ang Syrians kaya wala na sila naabdan sa mga upat ka leper, di ba? Tungod sa ilang kahadlok, they run for their life para ma-save sila. Tungod sa ilang dunggan. Tumakita na ito, grabe ang Ginoo maglihok sa pag-fulfill sa iyang plano. That's why tinahanglan din nato masaligan ang Ginoo unsa may plano niya sa atong kinabuhi. Diba? Walay better nga magplano sa atong kinabuhi maliban sa Ginoo. That's why kinahanglan din nato sa ligan atong ginoo. Dili ta maparayaan ng tao diri ini right hand sa king dili magtuo unsa ang ingon sa Ginoo sa nila. Once ang Ginoo mag-promise, mag-ingon ang Ginoo nga I will never leave thee nor forsake thee, buhaton yun na sa Ginoo. Ato ginangkuptan sa liga nato nga once ang Ginoo mag-ingon, siya yun mag-fulfill sa iyong promise. Okay? Ingon siya dira, pag-abot sa upat ka na isang lang na tao, wala na ang tanan. Hawa na, wala na yung mga tao. Pero tanan nila nga mga gamit, tanan nga unsa ang naa sa ilaha, naa dito tanan. Ang ilara siguro nadala, ilahang mga sinina ang gigipang suot. Tingnan naman, nakadungog sila, gipadungog sila sa Ginoo og mga sangs.
Grabe siguro kapusog. Dili ko pa imagine unsa kapusog. Yun. Nga maka-make sa ilahang mudaga na lang diretso. Di na kamaguna-una upak up sa mga butang. Wala na sila naabtan, di ba? Paabot nila, ingon diri verse number 8. And when these lepers came to the uttermost part of the camp, they went into the tent and did eat and drink and carried in silver and gold and raiments and went and hid it and came again, entered into another tent and carried in also and went and hid it. So kaning upat, grabe gyud ilang enjoy sa provision sa Ginoo. Pag gumanilan sa isa ka camp, adto na po sila sa pikas, adto na po sila sa pikas. Kaya nga naman, wala lang sila naglingkod. Kung naglingkod sila, pabilin. Mamatay sila. Di ba? Hinay-hinay sila pati yun sa ilang kagutom. Napa sila sakit, gutom pa dyan. Pero tungod kayo, nag-take sila o action. Grabe ang provision sa Ginoo sa ilang. Ipahawa ang mga army, aron sila makapuli. Balin-balin sila ang mga tent. Grabe siguro ilang kabusog, no? The England verse number 9. And they said one to another, mauni amayo kay kaning mga lepers, dili lang kaugalingon na nila ilang giuna-una. Ngayon sa dire, and they said one to another, we do not well. This day is a day of good tidings, and we hold our peace. If we tarry till the morning light, some mischief will come upon us. Now therefore, come, that we may go until the king's household. So ingon sila, maayo ka ni siya nga balita. Ingon sila, kung magulat ahang tudugma, wala ta kabalo kung magdan pa tang tugma. Diba? Kaya naam sila yung mga sakit. Base na ay mahitabo sa ilaha, or unsa may mahitabo sa ilaha. So, diha-diha dayon, nag-take sila o action niya. Add to sila dito sa king. O gipa, kibalo niya, nila, ang naa dito sa city. So they came and called unto the porter of the city, and they told them, saying, we came to the camp of the Syrians, and behold, there was no man there, neither boys of man, but horses tied and ashes tied and the tents, and they were, and he called the porters, and they told it to the king's house with it. Kaning upat kalipers, wala ni sila kabalo about sa promise sa Ginoo. Okay? Wala sila idea unsa ang promise sa Ginoo sa king. Pero sila ang gigamit sa Ginoo aron nga magpabalo, aron nga mapulfill unsa ang plano sa Ginoo. Pag-abot sa king, pagkahibalo sa king, siya ang recipient sa promise. Diba sa iyagi hatag, sa iyagi sulti nga ugma naanay pagkaon sa gawa sa king. Pero pag abot dire, verse number 12, ingon siya dire, and the king arose in the night and said unto his servant, I will now show you what the Syrians have done to us. They know that we be hungry, therefore are they gone out of the camp to hide himself in the field, and saying, when they come out of the city, we shall catch them alive and get into the city. So siya ang recipient sa promise, pero siya mismo wala siya nagtuo. Okay? Ingon si Elisha sa iyaha nga ugma na anay pagkaon. Pero makita nato nga wala din siya'y pagtuo kung saan gisulti sa alagad sa Ginoo sa iyo. Ngayon siya, trapra na sa mga Syrians. Ang tawa kung saan gibuhat niya sa ato. Gilockdown ta nila dire. Ang tumabot ang famine sa ato, gutumon ta nila. Na yung hawa sila. Pag-abot na sa ilaha, at kawaon ta nila buhi kung makasuludayan sila dire sa ato ang lugar.
Mao na una-una sa king. Verse number 13. And one of his servants answered and said, "Let some take, I pray thee, 5 of the horses that remain, which are left in the city. Behold, there are as all the multitude of Israel that are left in it. Behold, I say, they are even as all the multitude of the Israelites that are consumed. And let us send and see." Nay usa nag-ingon nga sulayan lang nato. Magpadala ang tao og 5. Kung makabalik sila, so tinuod. Pero kung dili, so dili. Pero ang promise sa Ginoo sila nga ugma naa gyud provision, diba? Naa gyud provision. Kay ingon si Elisha nga, "Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure ang pagkaon available gyud sa gawas sa gate." Kung lakturo nato diri sa verse number 16. "And the people went out and spoiled the tents of the Syrians, so a measure of fine flour was sold for a shekels, and 2 measure of barley for a shekels, according to the word of the Lord." So kung basahin mo ning verse number 16, compare ni verse sa verse number 1, mao gyud ang promise sa Ginoo. So ang Ginoo ga fulfill gyud siya unsa iyang promise. Dire late, on time. On time. On God's perfect time, ma-provide yun ang Ginoo. Kung kabalo lang kami gulat. Kabalo tayo magulat. Kabalo tayo magsalig sa iya sa iyang perfect nga timing. Tata na to. Once ang nag-promise ang Ginoo, i-fulfill yun niya. So ang Ginoo nag-promise, na siya ipanggamit ng mga butang, na siya gihimo aron ma-fulfill iyang promise, o katulo, ang provision sa Ginoo and the fulfillment sa iyang nga promise. Dito sa verse number 16. Mabasa na ito. Nga, gi-fulfill sa Ginoo. Unsa ang iyang nga promise. Kung unsa iyang gi-promise, maugyoy ang gihatag niya. Walay kulang, maugyoy, exact. Kung makita na ito dira, kaning officer katong kauban sa king ganiha, kakita siya na tuman yapon ang ingingon ni Elisha. Makakita ka sa provision, makakita ka sa pag-provide sa Ginoo sa pagkaon, pero igo ra ka makakita. Dili ka makakaon. So kani siya, verse number 18, "And it came to pass, as the man of God had spoken to the king, saying, to measure of barley for shekels, and a measure of fine flour for a shekel shall be tomorrow about this time in the gate of Samaria. And the Lord answered the man of God and said, now behold, if the Lord should make windows in heaven, might such a thing be? And he said, behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat thereof. So it fell out unto him, for the people trod upon him in the gate, and he died." Namatay siya. Kaya nga naman, tungod sa iyang disbelief. Tungod kay yaga-yaga niyang, dili lang kay wala siya nagtuo, dili lang kay wala siya nagtuo sa ingon sa Ginoo, iya pa yung yaga-yagaan ang alagad sa Ginoo. So, ang Ginoo nag-provide sa iyang promise, pero siya wala siya naka-enjoy. Kaya nga naman, tungod sa iyang disbelief. Sometimes, ang Ginoo naging siya plano sa ito. Ah. Nindot niya plano sa ito mga kinabuhi. Pero ma-miss na ito tungod kay kulang tao pagsalig niya sa iya. Diba? Ato mga kaduha-duhaan, ma-provide pag-ibigahanin sa Ginoo. Diba? Pero kung ihatag nato ang full nato nga kasing-kasing diya sa iya, ingon sa Proverbs 3, 5, and 6, memorize naman yun nato na, "Trust in the Lord
with all thine heart. Sa tibuok yun na ito, akasangkasi. With all thine heart, and lean not unto thine own understanding. So makita po nato dira nga, once nga magsalig ta diya sa Ginoo, iput na ito atong confidence diya sa Ginoo, kinahanglan po nato kalintan ang atong kagalingan. Set aside sa animo unsa imong kahibalo. Let nimo ang Ginoo nga magamit sa ato, sa imo. Ihatag nato ang full natong confidence sa Ginoo. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him and he shall direct thy path. So gusto sa Ginoo nga saligan yun nato siya. Kay ang Ginoo nato wala man siya ga joke, di ba? Nga kaniingon niya wala siya ingon ay joke na ang Ginoo once nga magsulti siya iya yun ang buhaton yun niya i-fulfill yun niya sa gi-promise niya sige sulti na ako ganiya once maingon ang Ginoo nga I will never leave thee nor forsake thee ang Ginoo always yun siya mag-ahubal sa ato continue yun na nga i-fulfill sa Ginoo sa to. Do sometimes kita magbiya sa Ginoo, pero kita ang gabiya. Pero ang Ginoo gusto uban din sa to. Kaya mauna ang promisa niya sa to. Di ba? Pero sa'yo, mamiss na to ang blessing sa Ginoo, mamiss na to unsa ang plano sa Ginoo sa atong ang kinabuhi, tungod ragyapon sa atong ang kagalingon. And sometimes, ang atong ma-i-blame, ang atong mga pastor. Di ba? Sad to say nga, daghan ga-blame sa mga pastor. Nga, ganun ka ni Manay, tapos ang inun ka nga, kung mag-faithful lang ko, provide yun sa Ginoo nanan. Di ba? Pero, wala takabalo nga, tungod na di ay gihapon sa atong akabaling mo. Kita na gihapon ang nagdalaan. Dili na ito sa basulon ng mga pastor, kaya sila ang gaguide sa ato. Ah. Pero kita, wala tagapalo sa ilang mga advice. Diba? Mamiss na ito. Unsa gyud ang plano sa Ginoo. So, ang Ginoo, naging siya'y best nga plano sa imuha, para sa imuha. Just learn nga mag-wait sa iya nga perfect nga timing. Kung ang Ginoo gyud maghahatag sa imong gi-desire. Well, mag-wait ka, ingon siya, delight thyself also in the Lord. And he shall give thee the desire sa imong singkasi. Kaya mag-iingon man sa Bible, ang Ginoo gyud mag-fulfillan. Kita, ayaw mo na tayo nakuha karon ng gabi. Let's pray. Lord, salamat sa imong kaayo. Salamat sa tayo nga mong nagamit karon ng gabi. Ang mga bless na natagusa. In Jesus' name, amen. Amen. Mga kadaghan, mga nay mga confusions karon. Nas mga katawan sa Ginoo ban na mingon sila saan na kaanamuan ni Ron wala na ba may trabaho nag lockdown mo na ba kami nag undang ang among trabaho sirado ang among kumpanya ay tang kabalaka ng Ginoo nasayod man ang itanan magagamit gihapon siya o mga butang mga katawan na i-provide ang atong paminanan di kita niya pasagdan gamit ang Ginoo atong local government aron mag-supply sa Panginoon. Amen? So, mag-sobra-sobra Hinoon. So, kung nag-sobra, ito pa ipanghatag ang gubang. Kaya nag-sobra naman. No? Siya, nukod na ito. Kasi, kulang lang tao pag to ba? Ito, magkabala ka. Muna, mga members na ito, uban, story ako, ingon na sila nga, kung saan ka namo sa among mga commitments, Pastor, ba? Waano may trabaho? Yung kung nga, sige lang. Pagbalik na niya sa trabaho, ay kalinting na kay commitment nga gahulat gihapon. Karon kay, wala ka may trabaho, sirado man ang iyong kumpanya, sirado ang iyong negosyo, ang sadya. So, unahalang saan ang iyong mga panginahanglan ninyo. Then, pagbalik na niya sa normal na itong situation, then, ay, kalimot nga na normal na sad. Ay, abnormal na po itong inyong mga commitments. So, muna nga, ayaw po sa lang inyong kaugalingon as of this time. Then, pagbalik na sa normal na situation, di, atong i-fulfill balik
ang atong mga commitments. Sayang, balaka mo ba? Ay, pagsang yung kaugalingon. Unya na, pagbalik. Pero ay, kalintingan na, agay kong may commitment. Inyor gyapon nang i-fulfill, hinahinay, kumubalik na sa normal. Amen? So, ana lang. Kinahanglan kita o pagtuoan eh. Muna isok doon ang atong pagtuoan eh karoon. Asa di po ito bang atong sa takaligo. Diyan sa kino. Amen? Na-bless na sa mensahe? Kung hangiyon atong, kung sabi atong mga ushers karoon. Okay, atong mga ushers. By the way, salamat sa Ginoo nga ang daddy ni Ma'am Jenny. No, sa dali ng panahon, naka-recover siya. Kauli dayon sa balay. Karoon, kauli na sa karoon, ma'am. No? Blessing kayo nga panalanginan sa Ginoo dayon ang iyang panginhanglan, physical needs niya. I-recover dayon siya sa Ginoo. Amen? So, salamat sa Ginoo niya. Okay, atong mga ushers, atong commitments na po nato. Kung sinaan nato din na, di tamuhatag sa wala nato. Amen. Huwag naa sa ato, may atong ihatag. Sige, provide sa Ginoo. Let's pray. Lord, salamat kayo sa dunggan na mong mensahe. Salamat sa imong pulong, nag-encourage sa matag-usa ka namo, labi na sa imong mga katawan. As of this time, many are confused. Mo nga, Lord, salamat nga imo kaming gitudluan. Kinahanglan kami og pagtuo, salig kami diha kanunay diha nimo. Tungod kay ikaw ang nasayod nining tanan o nasayod sa mga panginahanglan sa mga katawan. Ang ta Lord mao kini ang mabutang sa among una-una nga dili magkataranta ang imong mga katawan, labi na sa imong mga sitwasyon. But magka-cut on kami sa pagsali diha lamang kanimo. Lord, salamat nga karon gabi amo na sab kauli diha kanimo ang among tithes and paghatag sa among mga offerings. Continue to bless everyone as they give in Jesus' name. Amen. This time, magpadayon lang gihapon ta sa pag-fulfill, pagtuman, o pag-cooperate sa atong government. Extended pa nga ato nga quarantine nga period. Enhance ang ato nga situation karon, enhance community quarantine. Kutub pa karon nga 30 sa April. Wapa siguro ma-extend or kung sa situation na ito ma-maliltap na. Pero na-proposal ang ato nga mga lawmakers nato sa taas na kung once kuno nga ma-lift up ang ato nga quarantine karong April 30, ila paghihapon i-extend ang restrictions gihapon sa pag-travel to and from kung asa man ka nga lugar. So, for the period of 1 month. Mao na ilang proposal karon. Kung once ma-lift up karong 30, ilang i-propose na i-limit gihapon ang i-restrict gihapon ang paggawas sa mga tao. Kay parang mapugngan gihapon na ma-contain gihapon kay basin ang uban nga mga symptoms mo gawas pag human sa kining April 30 so munang ilang ingon ana gihapon so muna nga most probably nga maabot pag ini og May sunod bulan mo nang ilang plano pero mag-cooperate lang gihapon ta tungod kay mao ka na ang plano sa government para manas protection sa matag-usa. Amen. So, atong prayer time gihapon, unya gihapon karong Tuesday, every Tuesday alas 8 sa gabi gihapon ta. And then padayon gihapon ta nga mag-pray, padayon ta atong mga prayer list nato, ato tong padayon nga subayon sa atong daily nga personal family devotions nga pag-ampo nato sa matag-usa. And murag wala naman siguro announcements.
Okay, maga manindog ta kung hiyong si Brother Alvin. Before tanga mo mulakaw, atong manggawas, atong hiyong si Brother Alvin to close us in a prayer karong gabi. Ako nga hiyong si Brother Alvin. Manindog sa tapalihok. Then si Brother Alvin will close us in prayer. Pray ta. Our Heavenly Father, we praise you, Lord, for your word na nag-remind sa amin, you know, how faithful you are, how precise and accurate ikaw, Ginoo, sa pag provide sa ikinhanglan, labi na gyud sa mga tao nga gatuo sa imong pulong. Salamat, Lord, nga wala kay pagkabag-o, Ginoo. Salamat, Lord, for every day mabati namo ang imong gugma nga lika namo. Thank you for your kindness despite sa among mga failures, Ginoo. Salamat sa imong kaluoy gugma. We know, Lord, nga every day naaka na ka namo, Ginoo. We pray nga padayon ka mag-bless sa mga kauban ng mga Kristohanong, Ginoo. Protection ni sila and padayon ka mag provide sa gikinanglan nila, Lord, sa ilang mga tagsa-tagsa kapanimalay. Labi na, Ginoo, ang protection mo sa amo spiritually and provision sa Ginoo. Lord, bantay kami, ugatay kami kalipay as we depart during nga lugar, Ginoo. Kinikan among gitugyan, gipasalamatan in Jesus' name. Amen. Good night and God bless sa tanan.